back to my channel, and for today's video, akong buhaton kay another K-pop makeup inspired, but karon kay dili siya sa music video. Inspired niya siya sa look Nayeon of Twice sa ilang What Is Love teaser nga picture, and wala ganahan ko ato nga picture. Ambot nang siyang akong bias wrecker karon o si Chaeyoung. Mauni ang akong nakuano nabuhat. Medyo wala na ko na-achieve kaysa ang iyang eye makeup kay medyo red na pink, and since wala mang ko'y red eyeshadow, so I went for a peachy look lang, pero naagihapon ang iyang amput lang ay. Pero ganahan gihapon ko sa iyang outcome. And oh my gosh, first time after I don't know pila ka years nakapigtail ko sa video. Oh my gosh, ang taasan na akong buhok eh. So let's just start. If you guys want to see how I did this look, just keep on watching. So, as you can see, wala pa ko yung makeup, and maklaro ang akong mga malas-malas now, and of course, ang akong dark circles. And since ang atong inspiration karon sa atong video kay Korean makeup man, ako sa tabunan na akong dark circles. Ako ning gamiton ang LA Girl Pro Conceal nga kanang lahi siyang color. Orange iyang color, and ingon sila nga makapawa ni siya sa dili imong makapawa at makapa-cover the dark circles o mga dark spots. Siyempre, hamis ba kay sila and puti kaayo ng mga L'Oreal, so dapat ato siyang achieve ng ilang skin. Oh! Dadaghan na shoot. Mao ni atong look karon. Sinulok. Ayan, ganda ko na. At ato dayon siyang tapakan. Oh wow, tapakan. Tapakan og concealer. I'm using NYX. Bushit ni Bayhana. Bushit siyang Bayhana. So, ato siyang tabunan with concealer para itawir to tanawon. And I'm using the NYX Full Coverage Concealer na okay bawon sa kanina sa jar. Maonan eh ang akong katong concealer. Okay ba if effective? Pero medyo, sa camera, medyo effective siya. Since this is a Korean-inspired makeup, kay Koreana man ang atong sundan, magamit ko ani nga BTS nga cushion ba? Or ampot mo tawag. Para duwi-duwi sa gamay atong skin. Gamay ra gyud akong butangan since nag-concealer naman sad ko. Pangkuanan ni siya ginagmay nga coverage para naasay gamay nga pagkaduwi. So, kana duwi na atong face. And the next kay magbutang lang ko gamay kayo nga powder lang sa kanilang kung asa ang mo crease, which is sa akong kaning eyelids, sa underbag, dire sa akong nose, kilid, o dire. Dili lang ako pulbusan tanan kay mawa ang pagkaduwi, mawa ang atong bag. So, akong gamit din nga powder kay RCMA No Color Powder. So, move on ta sa atong kilay. Ang kilay ni Nayeon dire kay very natural raman. Mura rin ka nang gikoloran yung ginagmay iyang kilay. Ang iyang kilay dito kay medyo may pagka light brown ang gigamit. And dire nga inner part kay very bushy. Ang akong gamiton sa akong kilay karon kay ang The Face Shop nga eyebrow pencil. Para turo kayo niyo nindot na kayo. Nothing special ang akong buhaton sa akong kilay. Ako rin siyang kukoloran of brown outer part. Maora na siya, then brush, blend lang na to taro. And then, ako buhaton para dire. I'm gonna use Benefit Gimme Brow, and ako rin siya para mura siya shoot wait, sobrahan. Para bushy siya tan-aon. Ang stroke ra kay up. So, ang iyang eyeshadow colors nga iyang gigamit. For the transition color, ang akong gamiton kay Peanut Butter sa kaning palette, Too Faced palette. Semi-sweet. And ako lang siya all over my yawak. Ako mutsa. Dire ako mo mag-end. Dire rin ko to. Diba, ana? Akong, nga naman akong eyes. If muhangad ko, dire, kung asa akong crease, diha ragyod. Ako siyang sapawan pag yun, o may pag ako na lang gimix ganihan, no? Kaning Summer Young. Same review hapon all over my eyelid.
kutob siya sa akong crease. And then, sunod kay maggamit na ko og mga peach nga shades. Akong i-combine akong Forever Sweet Peach and Candied Peach. Ako sila i-mix. Disclaimer gihapon kung asan ako gibutang ang peanut butter and summer yum. Balimura na ko sila gimix. Nag-add lang pud ko di ay o kaning shade na Beleni, may pagka-champagne iyang shade. And ako lang siya gibutang dere sa crease. Sa crease ra gyud siya para na eye shimmer. Base sa picture, very shimmery ang eyeshadow ni Nayeon. For our second layer. Di okay bo sa mga term ay pero ato lang ino nga second layer ang kaninga cobbler. Shimmery siya nga brown, light brown. Oh, ako siya ibutang here. Tungo lang sa eyelids. And then, I'm going to use caramelized nga shade. Mo na siyang ang dark brown, pero shimmer gihapon siya. And ako lang siya ibutang. Pinaka-close sa akong mata. Balimura na ko siya himuog eyeliner. Ako siya gihimong murag eyeliner. Pero paubos siya. Ow! Mag-add ko pinakalas o cobbler. Light brown nga shimmery brown. Shimmery nga shade. And ako siya ibutang sa inner part. Half lang. Here. Para mo add siya og dimension. Og sa outer. And then, last, as in promise, last na dyan niya siya sa kaninga mat. Magbalik ko sa katong mga peach nga shades nga kong gigamit. Candied Peach, o just peach. Para pabalik ang iyang color na pagka-peach dire sa crease lang yun. Crease TV. Let's move on sa lower lash line, no? Kung sa akong mga shades nga gigamit ganiha, ako lang siya isagol. Niya, ako lang siya. I'm going to use this brush. Dire ragyod. Dire siya nga. Kana ragyod. We are going to make an illusion nga naatay aegusal. If you guys don't know what aegusal is, mauna ka ng burot nga eye bags nila. So, magamit na sad ko og shimmery, as in shimmer jud tatanan karon. Karon pa ko naka-appreciate og shimmer. So, akong gamiton kay lashes sa kaning nga palette, and then ako siya dire sa eye bags lang yun. And mag-add lang kong kamay nga use kong nectar, more siya pang highlight sa inner tear duct. Kamay lang yun. Next nga akong buhaton kay eyeliner. Magamit ko og brown eyeliner. Brown akong gamiton, dili black kay merg ang black kay bold ra kayo, and I noticed nga every Korean makeup kay brown ilang gamiton kay softer siya, natural tan-out. Ito nga ragyod. Diri ragyod ko to. O sa outer part. Or outer corner. And then sa ato san i-tight line atong upper waterline, upper taas. Next kay mascara. Sa akong lashes akong gamiton kay ang Benefit They're Real mascara. Ang nang kung naapa ni siya isod. So as you guys can see, tas kay iyang pillow compared sa ako. I'm going to use this individual nga lashes. So, man ako sa mata. Dili pa ko kibawon sa akong pagbutang og kanang eyelash nga single lang gani siya. Work ako single. I'm going to slightly contour my nose and my cheeks. And ang akong gamiton kay very natural rin siya. This is from Nature Republic. Gagmay og tag-as man sa guys sila tilong, no? At mag-contour ta para dili ta maikog. For the blush, I'm gonna be using this Salmon from Althea. It was a very pink kaayo ni siya. So I'm going to use this puffer sponge.
Ako lang siya ibutang sa akong Apples of my cheeks. Kung asa ang gaburot, diharan ako po. Pikachu! For my lips, first akong gamiton sa ning Innisfree Nude Pink ni siya nga shade. Ganahan siya ko mag-start of nude pink para mabalance akong lips. For the lips kay mag-mix lang yun. Second lipstick nga akong gamiton kay ang MAC in the shade Velvet Teddy. Nakara siya butang sa tunga. Last lip product akong gamiton kay ang kaning lip tint in the shade Bitter Sweet Magenta. And we are done. 매일 가놨던 그 길이 분명히 길이 맞는데. So this is the final look and I know nga wala na ko na achieve jud og ingana kay tungod sa shades, dili shades nga shades sa eyeshadow nga wala ko. Ganahan lang jud ko sa look ni Nayeon didto sa iyang teaser nga pictures. Probably karon kay out to siguro ang ilang new songs. Nag-comeback na sila. If you guys want to see more of my K-pop makeup inspired, naa siya dere. Basta naa siya sa na-card diha. Or, I will link it on the description box. And also, if na may request nga himuon ako inspired pod, let me know sa comment section. And by the way guys, I'm gonna be doing a Q&A. So, kung naapod mo yung question, i-comment sa ubos if na may question and I will answer tanan-tanan on my next video. I hope you guys enjoyed this video. If you did, please don't forget to give this a thumbs up and subscribe to my channel. If wala mo ka subscribe, follow me on my social medias, everything at angeladymorales X. And for today's shoutout goes to Aryan Joy Salindong. Thank you guys so much for watching and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye!